Hi guys, good morning. Masong buntag ka na tanan guys. Manginom tanan yung ininit. May Milo o karing milk. Isay mo day? Isay mong ganahan? Imnan? May gatas? Ang milk ko ka kim-kim guys. Magbarang sa ko ng ininit. Dari sa among mga tasa. Morning Ken. Morning everybody. Manginom tag ininit. Kay arong mainta nagatang kuto-kuto kay delikado manglakaw daw pay ininit nagatang tigang paluto nagagigis no. Manginam tayo ng ininit. Unsa? Kanang lawa, kanang gatas, kanang sa lawas. Wata ni og kusog sa lawas. Paligan is bukog. Iliano. Paligan sa bukog ning milk guys. Kay liya gatas mo gaha mga kuyas Milo agilaha. Milo gilang ganahan imnen. Mahota guys, mahota din jo. Ya. Sabay minilas kuya. Asi ko yakin kin dai ron warwi klase si ja. Kay sa toy na akin. Ado siya sa Anda, magasal sila. Awa ko ang kumtesog tula. Jahang teacher, ug jahang classmate nga may pangbato sa ilang room. Si Kimiat, wapay klase si Kimiat karon guys kay kuan na nila second quarter. So schedule ni Kim Kim. Agi sa schedule ni Kim Kim guys ugma huibis. sabay at tumangot si ma'am sa kuan dato sa ubay. Oy. Ilahang second quarter na nila karon. Agi okay human na mo second quarter wa pa. Mahaw kuya. Kamang ko luto oy. Apa kay luto? Ha ni bri ay oy, wa pa man mabutangi oy oh. Pana. Ah, ikaw. Hindi nga naming kuya kay para makasag ang hugasin guys. Mga kuya Gelbots. Ikaw rang asaron magbaklay ah. Ikaw rang asaron magbaklay. Pag nagpajong ganing tutaligsik na pod. Namisa guys dia. Gi perito. Ito pa gi adobo. Amo nang salin gabi ang giprito rong muntag. Kaya dyan ako na may magkuan. Mama, isa ko parang tuslo ang Ayaw na pagtuslo kay sakto ra ng glasa. Ayaw na pagtuyo kay parat. mama nadapi na. Mo man isang kulor kay gi adobo man na una isa na giprito na guys. Butang ay mo suka. Kaya mo sa guys gi pirito o gi adobo. Nagkakuyakin ken dyan ka magkaan ken. Parisa ni Japan. Mo suka. Sukaan na. Mahaw guys, mahaw tanin yung tanan. Nginam po tanin yung init ya. Ang milk, ang mga kagili ya milk, kagizaha. Kakuya kin sa imo ken. Kagi imo kuya Gael. Adobo. Ay adobo. Sa imong kuan, nang imnon. Milo. Rumo samot og kahabog. Sa im na lang. Sa imna nimo Iliakim. Kalangga. Ko Mahaw guys, sa imong haday, imong imnon. gatas. Milk. Balik sa bukog. May calcium. Ang padak sa bukog. Dakas bekeg di ay. Dakas sa bekeg grabe puno aman imong ininit day. Ikaw nga. Labian man imong daghan betong kuan bi. Ikaw pa ko. Ikaw pa an. Kay gamay ra magtasa nimo. Sige inom na gini. Mahota. Noon nila. Adobo ni pre tumaw naman sa item kay kuan man ni gi adobo daan. O dama. Ang prito po. Oh. Oh. Favorite na mga tiketing. Adobo nga backbones. Korang asaron magbaklaya. Ngayon ka ba na Jade? Pagpadong laman kay Juan. Nagkakot ko king king. Di. Katong palitang wifi katong danhe. Sana kay naghuman. Yung naman ang pamahaw guys, natataod. Mga alas 8 ang tumig. Kano kung bayad mig kuan. Bayad mi sa mong tubig o kurinte. Oh, wala po mabili na. Kalimot ko gahapon. Kalimot ko gahapon bayad. Dahil dito may bayad ba? Si Kuya Kingin. Ano ka ken? Kaya, na naman mi.
Ha? Yung mga kanjing, yung bantay. Ha? Yung square tintin, dali kami si Lia. Lala, budget. Kaam na. Budget dan duha sila laki dan ha. Inuupo, sabi buhat na ni among gaming badzi. So, sasaw man day, ato bang sa amin to ah. Tabangan. Garaan jud eh. Tagak po sa kanan ng kuranan day. Ay mo gisasaw. Garaan jud ka so, magbang ka na lingkuranan, ambak la. Tungko deh lingkuranan sa matagak. Mura na magkagsi. Didang. Ise. Na. Ako na saya lang. Luag naman lagi na nimo. Laki naman ko. Ay, big girl naman. Bangan. Pagbang, lagi ka danha, ambak lah. Garaan jud eh. Kim. Sada day? Ha? Kasi umaret, alay. Right. Tari. Tari, stainless. Gamatoy. Sa tila, maniwat na. Gamatoy. Guys, mga anday may karon og black sa puti di ah. Namagisod sa bonanan. Manaling ibutangan og milk. Ay mo lagi na ice cream. May mga ice cream? Okbi na. Sige. Madalay na siya. Dali, okbi. Kung sa naman sa nina ng bataan ni, kuwang mastila. Hilig magkagagbay sa nina. Yun na. Ilahan mo karong matikan ang Wow! Dala guys, ang black sa puti. Ay, Mga wala ice unta. Nahi mo ng ice cream, di. Ami ah. Nahi mo ng ice cream. Ami na guys. Nahimo na ice cream. Sa may mo ikasulti nga lami na kadyo ng atang black sa puti. Ko anak ko ka lang. Sige lang ko nga na nga. Kasi nga na. Sige nga na. Na nakakaan kag black sa puti. Sige lang ko kuan ka lang nga. Naka na. Ah guys, mo ni black sa puti kanina. Sige lang ko. Manigibutangan og condense lami kaadyo. Mutsing ako. Lami kaadyo guys. Mutsing ako ako. Kanta. Black sa puti. Ice cream na no. Ice cream is guys. Mo ni ice cream dari sa bukid. Kani. Oo nga nga. Kaado. Patay. Damiun. Bulay. Ngulaw ka rin. Miday no. Mutsing ako. Di ka lang kukaan. Raun. Wala dyan eh. Nisapot sa'yo Dada liso na. Nang liso. Yan na. Muna color sa liso niya. Tadi tanam. Karong natay daghang nga ni. Ano? Kasama ni sudan eh. Paman. Nada na. Uy. Gano'n ang kamot. Gano'n na padung na na. May makuot ha. Ang sabi mo gikuot. Ha? Didi. Ang sa gikuot mo? Didi. Jara mangguot na gini. Jara na gikuot wa. Ala. May guroon nga ba ito kasi no? Para ba ni matugtog na la. Tug na la. Jara di mauwaw. Di ka mauwaw. Ne. Gano'n di mo ka mauwaw. Nga tiguang naman. Kwek. Jara mangutog didi. La. Sakpan na. La sakpan. Hala. Jara di mauwaw. Halo. Buot pagkara plato isud. Ito sila nagpan. Day. Ito sila nagpan. Di sili ka ng gatas inadaghan. Inadaghan. Imo pa nga imnen. Sup-supon. Butang eh. Tuara. Aron pa pagkabrin. Sadlan yung gatas. Sa imnen. Kuraon judo.
Karaen. Karaen. Mga bata. Ani day. Day kakao guys ya. Kuha ni Kuya Kinkin dito sa mga kakawan tos lujo. Grabe ka unggoy ning bataan ni. Karang ka unggoy nakakatkat na sa tulok ka buok. Tulok ka buok kitang kuha na. Grabe ka unggoy jud. Labek akin. Inilagay na. Pay unggoy ba dinan sanay sanina tarenga na. Uwang sinagtila. Kuya ni ma. Hibek ala. Asa dana ka mo. Hagbeng na tang kuranan ana. Ana. Kaya hindi pwede. Magkasundag. Tanahon na to. Wow, wala lami wow. Be, kang kim na. Wow. Isa dari day, sudlanan day. Kanay mo sudlanan. Kani, ni ma. Sige. Ni ka nag-disday. Azotin lah ha. Dah, genahas kim. Orang naong o kakao wow, orang lami aga guys, orang hinuga. Oh, lami mungkin. Hinuga ajo. Mo ni bunga dito sa mga kakao guys, orang kahimungahan ka ajo kapila na gatan harvest di akin no. Na wow. Oh, lami aga kinkin yummy ka ajo. Usyos tabangan. Lami oy. Agi mo day. Nanta. Kakao. Lami ka jo. Eh? Kalami ka jo. Ha? Ano kayong butang ko na Lisa? Kaya po yung dito dahil, Nay? Nay? Ha? Pwede dito, di. Kanin ka, kung sa simba kumatun. Malagi, di pa pwede na ni gamay nga bata, kaya na matun. Hirap na marmay. Sa una mag. Sa unang kaon ko. Unang kaon mo, ako manahan ko. Naway ko. Tagakin ko akin. Kanta ni Kinkin Ngayon. Busy na kadugtoon. Yay! Kay ugma. Exam na. Suwate na. Sige, tara nga. Bi, kamao ba? Kumbati. Nga na ka sa estudyante.